Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga Igalaigsoon, welcome sa atong pagpanaguban Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa hugyawan sa SED Panyawan. Ang atong program sa SED Marketing adin maghahatag kami og dugang impormasyon kaalam ug kahibalo aron kanang imong lawas igsuon atong balikay sa mga balatian ug usab batabangan kung aduna man gali kay mga ginapanghambin pa diha ang mga problema sa panglawas. And sama sa naandan kauban gyapon nato ang atong partner in crime, partner in health mga Igalaigsoon, ang ato ang igsoon nga si Sir John. Sir John, maayong adlaw diha kanimo. Hello Sir Rick, kung sa tanan atong mga tigpaminado, kumusta? And of course, sama sa nandan, nagyapon siya sa iyang spaceship and kauban gyapon na siya nato siya karon nga maghatag og dugang impormasyon alang sa paghuban na sa zalain na pud nga klase nga balatian nga posibleng moigo kanato. Karong adlaw Sir John atong paghisgutan kining problema sa balatian nga hatod kanato sa lamok. Nasayod mo kita Igalaigsoon no nga kining lamok delikado kini siya nga klase nga matang sa insekto. Gumikan kay taril kani siya og mga balatian. Adunay duha ka mga matang sa mga problema sa panglawas ang posibleng ihatod sa lamok. Una, kaning ginatawag natong dengue. Ikaduha, kaning malaria. Kaning malaria, mga Igalaigsoon mo, kaning ginatawag nga life-threatening disease. Cause kini siya sa mga parasites nga makuha sa mga lamok. Kung pananglitan ng usa ka tawo mga Igalaigsoon na dunay malaria, napakan siya lamok, and then kanang lamok mo paak pud nimo, posible nga ikaw mapasahan niini. Matud pa kani atong 2021 adunay pagsaka sa mga taong nabiktima sa malaria dinhi sa Pilipinas. And matud pa nila sa tibuok kalibutan adunay estimated nga 247 million ka mga kaso sa malaria sa tibuok kalibutan. Karon mga Igalaigsoon atong paghisgutan kaning malaria. Sir John, tagay ko na dugang information may tungod aning malaria. Okay. Kining malaria no, tamo tayo magiging Sir Rick no nga usa ni ka parasite. Ang vector niini, yung tag vector meaning ang sakyanan no. Ang sakyanan niini is katong lamok nga aduna specific na malaria na vector ning lamok nga type no, nga which is very daghan kaayo ni sa ato ang mga provinces no, sa ato ang mga sa kabukiran no, tungod bini sa ang kining malarial na parasite nagpuyo man gud ni siya sa mga kabasa no, sa mga tubig no, which is kung asa pod no ang ato ang mga lamok na nagapangitlog nagapuyo. So once ang malaria no, ang kining lamok nga naay malaria moadto sa ato ang sa tumbalay o makapaak no, iya hapong mali ang lamok mukuha man nagdugo sa to ano, musabay po dito og balhin ang kaning atong ginatawag na malaria na parasite, which is makakos og grabing pagkurug-kurug no, infection sa tong lawas nga mo paspas mo daghan no, kaning malaria nga parasite kaning moingon mo tag parasite no, dili siya actually lahi ni siya sa virus, lahi ni siya sa bacteria. Kini siya no is actually a life form gyud ni siya, parasite gyud ni siya, marag mga bitok, marag inana no ang iyahang mga kauban sa kategory. So kining malaria na parasite mo adto ni siya didto sa atuang atay no, nga which makakos og grabing infection tungod kay moagi mo sa atong bloodstream. Pag mutuyok na siya, maato na siya sa tom, mahimong systemic no,
ang infection na dala sa malaria. Mostly sa ato ang mga cases sa 90s, 80s and 90s, grabe ang kadaot nga gidala sa malaria sa Pilipinas. Subay na sa itong ginayon kaganiyan nga mostly babasa, moist o daghan tubig ang ato ang nasod, plus init pag yun which is very subay tawag na to conducive sa mga lamok, katong type sa lamok specific type sa lamok na nagadala sa ginatawag na tong malaria. Ubay-ubay ang namatay nilibuan ang nahimong biktima niini. Ang mga sintomas niini is taas na kalentura. Grabe ang kalentura o hilanat nga ang bation is grabing pagkurog-kurog gabiing dako, grabing pagsingot unya, grabing kurog-kurog nana ang symptoms sa kaning tao nga napaakan sa katong ginatawag na itong malaria. O na siya, sir. Okay. Alang sa kasayuran sa tanan, ang malaria nga parasite or kaning malaria nga balati ang sakit, ang gadala niini kaning ginatawag natong female nga lamok nga kung tawagon is Anopheles nga mga mosquito. Ang mga lamok mga igalagison kay balo man kita sa logic nila silahang kanang murag behavior. Kanang magtuyok-tuyok nga magtingog sa imong dalunggan nga lamok, female na siya. Nganong mudikit or ganahan man sila nga muduol sa imuhang dalunggan. Kay kanang imong dalunggan mura man na siya area nga diin murag feeling nila basa, lalom, ngit-ngit ug usab murag nag-resemble sa lugar nga diin ilahang kapangitlugan. Mo nang kung imong mabantayan ni galag igsoon ang lamok murag muduol diha gid sa imong dalunggan diha gid siya magtingog. And then napamatud-an nga kanang mga klase nga mga lamok mga female na sila. Kaya ang ilahang mga male nga mga klase nga mga lamok usually nila gapundo na sila sa ilahang gipangitlugan. So muna ilahang ang nature sa ilahang pagkinabuhi. And then nahibaluan man nato nga kining ginatawag nato nga Anopheles nga mga mosquitoes, these are the ones that carry the malaria disease. And of course, alang sa katong mga kaigsunan natong nagpangutana kung unsay diferensya sa malaria ug sa dengue, ang key differentiation nilang duha is ang malaria infectious kini siya nga disease nga gikan sa mga parasite, while kining dengue usa kini siya kamatang sa viral infection. Ang malaria matransmit only by the female Anopheles mosquito, pinaagi usab sa kanang ginatawag natong dugo kung pananglitan usa ka lamok nakapaak og usa or butang tana nakaangkon siya og malaria and then makapaak siya nimo, that's the time nga pwede kang makaangkon sa ginatawag nga malaria. Sir John, maayo kayo dahil ang produkto sa said marketing kay kining ato ang panyawan na pamatud-an man kini nga aduna kini siya aside sa anti-parasitic effects sa atong lawas, aduna pud kini siya pagtabang sa ato ang kining ginatawag nato nga kaning part sa atong dugo nga diin importante pud kayo sa atong lawas kining red blood cells and of course kaning platelet. Kay ang ato ang panyawan napamatud man kini siya usa kini siya mapait nga klaseng herbal nga diin makatabang kini siya sa pagpasaka sa atong platelet kung ugaling kita maigo og mga balatian susama sa dengue ug usab kining malaria. And kaning pong atong said liniment oil tungod kay aduna man siya panyawan, usa man ka factor pod sa panyawan na Sir John is kaning atong ginatawag nga aduna kini siya murag insect repellent siya nga inigpahid nimo dili mo duol ang ang lamok dili mo duol ang lamok mo nay sama sa kanta ni Sir Max nga tikangkang magali ang lamok, di ba? So mo nay naka-nindot gyud ay sa ato ang mga produkto sa said marketing. Tinuod ka na Sir Rick motong kinahanglan gyud kaayo nga i-maintain nila atong mga products sa said marketing. Maliban diya sa atong siyempre katong ginaingon nato nga paglimpyo sa tuang lugar mo gyud nay una nga step aron nga mapugna nato ning pagkatag sa malaria or kining dengue nga dala sa ato ang mga mosquito nga very endemic din sa tuang nasod. Di na to mapugnan ang pagdaghan sa mosquito. So kaning Anopheles o kaning Aedes aegypti dili na to na mapugnan na mudaghan na sila. So as part sa tong survival as the human race siyempre sa Pilipinas
kinahanglan nga maglimpyo ta no atong kan kabalo man tadaan kung unsaon na mag-thrive ang mga mosquitoes labaw na ning mga infected no or kaning vectors sa mga infection kaning virus sa dengue o kining parasite sa malaria kinahanglan no nga maglimpyo ta walay tubig nga stagnant itong dira sila nagapangitlog. And tama itong ginaingon ni Sir Rick, no? Kaganina itong babae o lalaki, no? Mostly manggod, no? Additional lang, mostly ang lalaki manggod nasa sagbot, nasa dito sa tubigan, nasa dito naghahulat. Ang kay tungod, dili niya kinahanglan ang dugo. Ang mosquitoes manggod nga female, kinahanglan niyang dugo aron sa pag-produce og itlog. So, nana ang ilahang proseso. So, munang kasagaran mamaag sa to mga babae na, no? Nga mga lamok. So, kana, no? Part din na sa inana nga proseso no nga inumduman nato no nga insekto paspas kay namudaghan mas daghan pa na sa tao daghan pa na sa uban mga hayop so kining insect na kingdom di na to ni sila maliiton so muna kinahanglan no aron nga mapahilayo ta sa mga infeksyon nga dala sa malaria ug dengue kinahanglan nga maglimpyo gyud ta walay mga bote walay mga tubig nga stagnant walay mga ligid na butangan mahimong basin no sa water. And then syempre kung naman tay mga kanal sa no kinahanglan na perminti no walay mga pito-pito walay mga nagpuyo din ha. Syempre inubanan sa pagtumara nato sa said marketing ng mga products no kining tama tong gingon kaganina to ato mga kining panyawan very potent no nga makaantay dito sa katong mga example mingon tag kaning pagkurog no na dala sa malaria nga sakit no paracetamol ra man ginainom ni ana no apan pag once mo gamit ka 100% natural na mga products same sa said marketing no malayo na to tong risk sa katong liver problem nga which is ginaapektuhan pod gyapon sa malaria. And then kaduha no is katong said liniment oil tama to naninot kaayo gyud nga insect repellent ang isa sa iyang mga characteristics. So dili lang sa init, dili lang siya makakatag og comfort no sa tong mga muscles. Syempre dili pud ta duolon og lamok no. So makatabang pud na sa bugnong gabi o ginana makahatag og comfort sa tuwa. And then mapugngan nato tong pagkatag no sa tong mga anak no ipalayo nato siya sa mga paak sa lamok. Kana siya sir. Kay numdum lang ko Sir John kanang naay family nga ang iyang anak mo apil og field trip and then napamatud-an kato nga moadto sila sa usa ka lugar nga diin prone and dili kay prone kanang prominent ang presence sa lamok. May gali kay ang iyang mama gipabalunan siya sa kining ginatawag nga said liniment oil. And napamatudan mga higalag igsoon nga pipila lamang kaadlaw gikan sa ilahang field trip, pipila silang mga anak ang naigo sa mga balatian nga hatod sa lamok sama sa dengue. May gali katong iyang anak kay nakahaplas man sa said liniment oil na tabangan nga wala makadutli sa mga maong matang sa problema sa panglawas. So katong mga kaigsunan nato diha karon nga medyo adunay pagkahadlok no sa mga lamok timani kanunay nga ang sikreto para dili ta lamukon sa atong panimalay mao kanang una dapat aduna kitay kanunay nga paghinlo sa ato ang mga palibot aduna kitay pagbantay sa ato ang mga surroundings ilabi na kining mga gutter nato sa atong mga atop kining mga posibleng kaitlugan sa mga lamok kung panalitan kanang inyong kanal diha wala na galiho ka ipatawag ka na sa ipahibalo ka na sa inyong barangay aron ang barangay na mismo may bubuhat og butang or lihok para malimpyo ang kanal kay posible man nga magdaghan ang mabiktima sa mga balatian hatod kanato sa mga lamok. Sir John, daghan kayong salamat sa imong kahigayon nga nakauban na pud kanamo karon tungod kay balo ko ang atong mga kaigsunan nakakat-o na pod og palibag-o nga mga kahibalo nga unsaon pag-amping sa ilang mga kalawasan. Salamat kay Sir Rick no sa chance na pod na makahatag na pod og kanang dugang ka hibalo no sa atong mga tigpaminaw sa atong mga viewers no. Padayon pagyapon sa pagsubaybay no sa pag-like ug share sa atong program no sa atong pages no sa Facebook ug padayon pagyapon ta sa nga magdugang og kahibalo no sa adlaw-adlaw. Salamat kay Sir Rick. Sa atong mga kaigsunan diha karon nga nagpaminaw ug naglantaw sa ato ang hugyawan sa said panyawan. At di man na kanunay kanay mong lawas pinagis mga produktong herbal nga ginama sa said marketing nga napamatud-an nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Aduna kitay said Panyawan Plus nga dunay gahom sa mangosteen ug usab sa luyang dilaw. Aduna po kitay said Panyawan Garlic Capsule. Ang kapsula nga dunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan.
Aduna pud kitay SED Cogon Herbal Capsule, ang nag-inusarang klase sa kapsula sa atong mga butika karon mga kaigsunan nga nagaangkon sa gahom sa Cogon Grass, Banaba o usab sa Makabuhay kun Panyawan. And dili pud kalimtan mga igalang igsoon nga aduna kitay mga milagrosong haplas nga adunay pagtabang aron kita matangtangan sa mga problema sa atong mga pagpanakit sa atong mga kalawasan, susama sa muscle pain, joint pains, mga problema sa rheuma, arthritis, gout, adunay mga problema sa mga pagpangatol sa atong mga panit. Ang ato ang SED Liniment Oil nga ginama sa Seed Pharma o gusab gi apud-apud sa ato ang SED Marketing. And of course, aduna kitay mga sabon mga igalang igsoon nga makatabang sa atong mga panit, pagpais-is sa ato ang mga kutis, no? Kaning mga kaigsunan nato, mababae man o malalaki. Aduna kitay SED Celebrity Soap. Ang ato ang SED Celebrity Beauty Soap o gusab SED Celebrity Kojic Soap nga mamahimong mogamit sa ang bisag kinsa kay makatabang gid kini sa kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug usab ampingi ang kalawasan kay kini importanteng gasa gikan sa kinaiyahan. Inyong nabati ug nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapod-apod sa SED Marketing Products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang hapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.